Nagsugod na ang first round sa oral arguments sa hearing alang sa merit sa kaso nga gipasaka sa Pilipinas batok sa China mahitungod sa West Philippine Sea. Ang kaso nga gidungog sa Permanent Court Arbitration sa The Hague, Netherlands, nagsugod kagahapon Nobyembre 24 ug gikatakdang mahuman sunod Lunes, Nobyembre 30. Gilangkuban ang Philippine delegation sa 48 ka mga miyembro nga nagikan sa judiciary, legislative ug executive branch sa gobyerno. Gipangunahan ang Philippine delegation ni Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Sa unang hearing sa kaso ni atong Oktubre, miuyon ang tribunal sa Pilipinas ug miingon nga naay jurisdiction ang Pilipinas sa kaso nga gipasaka niini batok sa China.